dito sa mundo. Puno ng hirap at pasakit, maraming tao ang nagdurusa sa dami at bigat ng problema. Kahirapan, kalamitan, mga sakit na ubod ng bigat, nangangamba ang mga tao. Kala nining taknaas gabuntagon aron sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Kumusta ug mayong buntag kanatong tanan, no? Adlaw karon nga Martes, mga higala, pit sa 14 ining bulan sa Pebrero. So karon mga higala, ato ta karon sa pagpamalandong sa pulong sa Dios nga aton ibase sa usa sa mga nagapangutana kanato, no? So dunay nangutana og kini mao ang iyang giingon. Kun kining false prophet pangulo sa dako nga relihiyon nga gikan sa Roma, ngano man nga ang mapintas nga mananap nagadumot man og iyang gisunog kini pinaagi sa kalayo sumala sa Pinadayag kapitulo 17 15 hangtod sa 18 og sa Pinadayag kapitulo 18 9 unya lukso punta sa 18. So atong basahon mga higala kining bersikulo nga iyang gigamit, no, sa mao niya nga pangutana. So ingon niya diri, bersikulo kwanta diha ta sa bersikulo 15 sa Pinadayag kon Revelation chapter 17. Nagiyon diri sa verse number 15. Ug siya nagaingon nga ri kanako, ang mga tubig nga imong nakita diin ang bigao nagalingkod mao ang mga katawhan ug mga panon, mga nasod ug mga pinulungan. Ug ang napulo kasungay nga imong nakita diha sa mapintas nga mananap, kini sila mudumot sa bigaon ug muhimo kanila nga biniyaan ug hubo ug mukaon siyang unod ug musunog kaniya pinaagi sa kalayo. Kay ang Dios nagabutang diha sa ilang kasing-kasing sa pagtuman sa iyang kabubuton ug sa pag-uyon ug sa paghatag sa ilang gingharian ngadto sa mapintas nga mananap, hangtod nga ang mga pulong sa Dios matuma na ug ang babay nga imong nakita mao kanang bantugan nga siyudad nga nagahari ibabaw sa mga hari sa yuta. Okay, so tinuod na, nindot kayo ang pagkasaysay dini mga higala sa magabasa magyuta dini sa libros Pinadayag. Mahibaw-an gyud nato mga higala kung unsa ang mahimong katapusan sa tanang nga butang atong nakita dinhi. Now karon tinuod na mga higala, kaning gitawag higala og bantugan nga siyudad kung maga tan-aw ta sa atong panahon karon. Walay lain gyud na, maugid na siya ang gitawag og headquarter mga higala sa dako nga reliyon sa kalibutan nga mao ang siyudad sa Roma. Nganong dili nato diri mga basa mga higala nga ang pulong nga siyudad sa Roma. Pero tong nakita nga sa bersikulo 18 nga iyang gihatag nato, nag-ingon diri kanang bantugan nga siyudad nga nagahari ibabaw sa mga hari sa yuta. So ang mga nasod mga higala, ang mga pangulo sa matag nasod mga higala, kung makakita ni ining leader nga naa mga higala naga pangulo ining maong grupo diin ang ilang headquarter naa aning sudara, kana sila tanan mga higala muhap muamin gid na o mublis gid na sila, no, muhapa gid na sila, mo pakita gid na sa respeto ani kay gitawag man ni siya mga higala og hari sa mga hari sa kanasuran. Siya ang naghari sa mga hari sa kanasuran. So asa man ang kini siya nagkabase dito mga higala sa bantugang syudad? Unsa man ning nganong gitawag man ni siya bantugan nga syudad? Kay hari man siya sa mga nasod sa kalibutan. So ang iyang gigamit mga higala sa paghari mao gyud ang impluwensya sa niya sa iyang baruganan, sa iyang pagtuo. So tanang nasod sa kalibutan mga higala muamin gyud aning ilang leader nga ilang gi nga naa nakabase ining syudara. Muna nga kaning bantugan nga syudad mga higala nga gisgutan dinhi, walay laing bantugan nga syudad sa atong panahon karon mao gyud ang Roma. Okay, mao na siya pud mga higala ang gitawag og Babilonia sa balaang kasulatan. Karon ang pangutana diri,
Kung ang false prophet, kung ang bakakong propeta nga maong gitawag ikatulong persona ni Satanas, nagagikan man gani, kung nagagikan diha, ngano man, ang pangutana diri, ngano man, nga iya mang sunugon, kani antikrist, false prophet, nagagikan man kaha ni ining maong relihiyo, ni ining maong, kanini ang syudad. Ngano man, ang iyang pangutana diri, ngano man, nga ang mapintas nga mananap, ug ang iyang napulo ka mga sungay, nga maong mga hari, ngano man nga magkahiusa man sila nga ang maong syudad ilang dauban pinagis kalayo mo na ingono ug ang napulo kasungay nga imong nakita diha sa mapintas nga mananap kini sila mudumot sa bigaon ug muhimo kaniya nga biniyaan ug hubo ug mukaon sa iyang unod ug musunog kaniya pinaagi sa kalayo. So nganong iya masunugon? So mo ni karon manghigala ang atong susihon bitaw no. Kung nagagikan dito ang ikatulong persona ni Satanas, ngano man nga iya mang sunugon ang maong syudad, nga unta kasagabay Manila ang pinakalider ani. Now atong tubagon ni mga higala, no? So mubalik ta ini karon mga higala kung dis ani siya gawas. So mo ni ang atong makita nga kini siya mga higala hinumduman nato sa atong pagdiskus sa milabayng mga panahon. Nga kini gitawag og false prophet og bakakong propeta migawas kini gikan sa yuta nga ang kahugulugan mang isuon sa yuta no kanang yuta nagapasabot kana og grupo sa katawhan nga may pagilas og Ginoo kun relihiyoso ni nga mga nasod mga relihiyoso ni nga mga tawo sa matag nasod katawhan og pinulungan og dako ang impluwensya ani nga relihiyon sa mga sa kalibutan. Dako kayo ang impluensya, grabe ang respeto ani mga higala sa mga hari, sa mga presidente, sa mga prime minister, bisan pa sa mga hari-hari sa kalibutan. Dako kayo lang respeto ni ining maong grupo. Karon, atong basahon mga higala, makapangutan na tanga, anong iya man laging dauban? Kaya na, nasulat sa Biblia, nasayod na tanga ka na, di ay mga galang dakong syudad nga bantugan sa kalibutan sa maabot nga panahon, masunog di na pinagis kalayo. Unya ang musunog ana, mao ang pito kaulo ni Antikristo. No? Pito kaulo sa mapintas nga mananap. At itong basahon mga gala kung nga no, sa versikulo, no, dito ta sa Revelation chapter 12, unya, verse number 1 down to 2, aron atong masabtan, o nga no nga, sunugon man ni sa mapintas nga mananap ang bantugan nga syudad nga unta kauban na magkasagabay man sila kay diha man gikan ang ilahang ikatulong persona sa kinikitaw og ikatulong persona sa kining ni ang yawa. Pasaon na to ang Pinadayag kapitulo 12 bersikulo 1 hangtod sa 2 magyundre. Og dihay mipakita nga usa ka dako nga kahibulungan diha sa langit. Usa ka babae nga misuloob sa adlaw ug ang bulan ilalom sa iyang mga tiil ug diha sa iyang ulo ang usa ka korona nga adunay napulo ug duha ka bituon ug sila ug siya ingon nga nagsabak sa usa ka bata misinggit nga nagabati diha sa pagpanganak ug gisakitan sa pagpahimugso. So kining mao nga talan-aon mga higala nga nakita ni John Bilabi dito sa langit sa iyang panahon sa pagsulat ining libros Pinadayag dito sa pulo sa Patmos. Siya mga higala nagasaysay ni ining maunga talan-aon sa iyang pananaon mahitungod sa usa ka babae nga nagabisti ug adlaw ug nagatunog ug ang iyang mga tiil ilalom gining ni ang nagatunog sa bulan mao nay giingon no. Og usa ka babae nga misulob sa adlaw ug ang bulan ilalom sa iyang mga tiil. So nagatunob siya sa bulan unya gasulob siya og adlaw. Na pangutana unsa man ni? Diretso na ta mga higala para walay para di ma consume pagayo ang atong oras. Kini nagpasabot ni sa nasod sa Israel, no? Sa nasod sa Israel. Kay ang adlaw mga higala nagkahulugan kana ni Jacob. Si Jacob mga higala nga nakiglayog sa Dios giingnan gikan karon dili ka nakapaganganlan og Jacob, nganlan ka na og Israel tungod kay ikaw nakiglayog sa Dios. Ang adlaw nagpasabot na mga igala kang Jacob nga maoy nganlan og Israel. Karon ang babae mga igala mao na ang nasod sa Israel, dili na si Maria oy sumala sa pagsabot sa uban. Okay, karon ang iyang tiil ining mao nga babae nagtunog sa bulan. Unsa may buti pasabot anang bulan?
Ang bulan mga igala, nagpasabot ka na siya sa mga asawa ni Jacob. Kay ang nahitabo magud mga igala si Jacob, doon na magud siya duha ka asawa, no? Duha gyud kaligal niyang asawa unya katong iyang mga asawa mga higala, nagkuan man to sila, nag competition man to sila sa padaghanay anak, no? So mo to nga mo to mga igsuon nga si Leah ug si Rachel magsuon man na sila, si Leah magulang, si Rachel manghod niya, kay si Rachel mga higala mo may higugma pag-ayo ni Jacob karon kay si Rachel apuli man. So mo na mga igsuon nga ang ila pud nga mga katabang ilang gipa kuan pud ni Jacob kay aron makaanak unya din tapos iya tong gisagup giangkon niya nga iyang anak sa kaysa ila manggod mga igala mura manggod og tinunglo ang usa ka babaye nga dili ka anak. Mo na nga ang usa ka babaye nga dili ka panganak mahimo siyang bini ay sa ilang katilingban. Mo to nga ang iya ganing magulang kay sige man tong panganak si Leah, mo to hinungdan mga igala nga kanang na ang iya mga igala gibugal-bugalan ang iyang manghod nga si Rachel. Ya karon mga igala miabot man gyud nga panahon nga gipanalanginan sa Ginoo si Rachel mo tong nakapanganak siya mga igala ang iyang anak mga igala mao si Jose ug si Benjamin, no? So mo na nga ang bulan nagpasabot na mga igala sa mga asawa ni Jacob unya ang mga bituon ang 12 ka mga bituon mao to ang 12 ka mga anak ni Jacob nga mao ang gitawag mga igala og 12 ka banay sa Israel. So mao na unya ining mga ung nasod mga higala na tao si Kristo, no, nahimugso si Kristo mao na diha mga isyu ng kahulugan karon unsa may relasyon ngano man kini siya nga nahimo maning ground nga ang siyudad sa Roma pagasunugon. So ato padayonon aron ato masabtan nga nagpasabot maning babae nga nakita dito ni Jan di bilabid sa langit nga nagabisti og adlaw unya nagatunog sa bulan unya doon na si Corona nga 12 ka mga bituon o nakita niya ang babae nga kuno nagaanak ng singgit aron nga nagabati aron sa pagpanganak sa usa ka sa pagpahimugso sa usa ka kinini ang bata nga lalaki. So ang sunod din na pud mga igalang atong nakita versikulo 3 paingon ta diya sa ato na pud ta dito mga igsuon sa kuan kinini ang paingon ta sa versikulo 5 gitani gikan sa 3 paingon sa 5. So ningon diri og dihay mipakita nga lain nga kahibulungan diha sa langit og tan-awa usa ka dako nga mapula nga dragon nga adunay 7 ka ulo og 10 ka sungay og 7 ka korona diha sa iyang mga ulo og ang iyang ikog miguyod sa 3 ka bahin sa kabituunan sa langit og mitambog kanila ngadto sa yuta og ang dragon mitindog sa atubangan sa babay nga hapit na manganak aron sa pagtukob sa iyang anak sa diha nga kini nahimugso na og siya nanganak sa usa ka lalaki nga bata kinsa mao ang muhari sa tanang kanasuran pinagi sa usa ka sungkod nga putaw og ang iyang anak gisakgaw ngadto sa Dios og ngadto sa iyang trono. So mga igsuon unsa may buti pasabot ani kaning bersikulo 3 mga igala kanang bersikulo 3 padulong dito sa versikulo 5, usa kini kapananaon mga higala mahitungod sa personalidad gyud ni Satanas. Nga si Satanas mga higala buot gyud niyang laglagon ang nasod sa Israel. O kamaturan ana mga higala ang istorya kapila man ang nasod sa Israel mga higala halos nga nawala sa mapa sa panahon ni Nabucodonosor nga gisalo-salo sa Medo Persia hangtod sa Gresya padulong sa Empire sa Roma. O di ba? Mga igsuon, gisalo-salo, wala sila'y kaugalingnan. Mauni ang nagkahitabo. Kini plano ni sa Satanas nga ang nasod sa Israel ikutdon yun. Motong hantod sa panahon ni Hitler. No? Nga diin mga higala, nawala pudsan sila sa mapa. Taod-taod yun, dugay yun silang nawala sa mapa. Nagkakatibulaag sila. O ni atong panahon na mga higala, halos dili na mahuna-huna sa kalibutan nga doon na pabay inhabilin nga kaliwat sa mga Israelinhon. Pero aduna pa gidi ay aduna pa inasalin ug nga kay sila mga higala na ibalik kun imong tanaon walay lain mga higala nga nagadumot sa tumang pagdumot si Satanas ra gyud ug ang iyang gigamit mga higala mao ang kasilingan ng mga nasod sa paglamoy ug sa pagwagtang mga higala sa kaliwat mga higala ni Israel kay diha ni anang kaliwatana na himugso ang Kristo
nga diin mga higala nahimong maluluwa sa kalibutan. So kinsa may kontra gyud mga higala sa plano sa Dios, si Satanas ra gyud gusto gyud ni Satanas nga gubuon ang plano sa Dios. Tungod kay nasayod dumaguta sa sinugdanan nga si Satanas magud mga higala gusto ba siya nga makig iyag yung alkontrahan, kay gusto siyang makigtupong mga higala o gusto pa kay siya nga mulabaw pa sa Dios. Kabaw na tana sa istorya. So mao na mga higala ang kahulugan na si Satanas karon dito ta mga higala. Ang plano gyud sa Yawa nga kanang ang plano gyud sa Yawa mga higala nga ang nasod sa Israel iyag yung wag tangon. Okay, karon ang nahitabo mao ni. Apan ang plano sa Yawa napakyas ug ang nasod sa Israel nakaikyas, no? Gusto niyang laglagon ang Israel. O kini mga higala mahitabo pagyud ni karon sa umalabot. Now, karon ang iyang gibuhat ngano mga higala nga sunugon ang nasod ang kini ni ang siyudad sa Roma ni ang magisuon. Ang plano mga isuon sa Yawa sa atong nakita dire nga ang maong nakita na sa ni Jan di Bilabid nga pananaon diha sa langit mao ang pula nga dragon nga may pito ka ulo og napulo ka sungay. Kini siya mao ang karaan nga bitin o Yawa o Satanas ang amahan ni Antikristo og pinaagi ni Antikristo. Iyang gusto nga ang nga bugtuon ang kasabutan tali sa iyang nasod og sa nasod sa Israel, kay ang iyang gusto nga ang nga laglagon kining nasura sa Israel iyag yung gusto nga laglagon. So buti pasabot mga igsuon nga kini di ang Antikristo ang nasod nga diin siya misulpot, doon na si treaty, doon na si kasabutan tali sa nasod sa Israel. So ang iyang buhaton nga pinaagi siyang anak nga si Antikristo, kay kini mga higala mao man ang Yawa, doon na sad siya gyapoy pito ka mga ulo. So kay ang kini mga higalang Antikristo, kuan man na siya kun imong tanaon, siya mao mga igsuon ang siyado, siya ang anino ni Satanas, ang iyang anak. Kay kanang iyang anak tao magidna niya, espiritu man ni mga higala si Satanas sa pagkakaroon nga panahon, espiritu ni siya, anghel ni mga igsuon nga gitunglo sa Ginoo. Unya siya karon iyang giawat pud mga igsuon ang personalidad sa Dios nga duna si tulo ka persona, Trinity ang Dios. Unsa iyang gibuhat pud si Satanas? Naghimo pud siya Trinity, naa ang Antikristo. Siya ang Yawa, ang karaang bitin ug Satanas o Yawa, naa pud sad si anak ang gitawag og Antikristo. Ug atong nakita nga ang Antikristo di sa kalibutan, duna pud siya pito ka ulo ug napulo ka sungay. Karon, ang iyang plano mga higala nga bugtuon ang treaty, ang kasabutan sa iyang nasod ug sa nasod sa Israel. Ang pangutana mga higala, unsa man ning nasura nga dunay kasabutan? Bantugan nga nasod sa kalibutan, pinakagamhanan sa tanang nasod sa kalibutan, kansang kasabutan, duna sila kasabutan ngadto sa nasod sa Israel. Unsa man ning nasura? Wilain mga higala, oy nasod sa Amerika. Abi ninyo mga higala, ang nasod sa Amerika ug ang nasod sa Israel mga higala, sila mao ay naka-invento anang gitawag og kanang gitawag Iron Dome. No, nasulayan ang Iron Dome mga igsuon atong gubat sa Israel ug Hamas. Nga tanan mga higala nga pila man to ka mga kagatos. Oh, mukabat na siguro tog libo ka mga kanang gitawag mga igsuon og mga missile nga gipaulan padulong dito sa Israel, pero ang tanan mga higala nasalo gitu tanan sa ilang Iron Dome. Duha lang kanasod mga higala ang anaan ni ana, ang nasod sa Israel o ang nasod sa Amerika. So kung imong tanawon mga igsuon ini, imong tanawon imong nasabtan ni atong sabto ni nga duna gid ni sila mga higala gitawag og close communication sa atong presente nga panahon karon. Pero pag abot ni Antikristo iya nang bugtuon. Karon mga higala unsay gano iya man ang bugtuon? Kay ang iyang tuyo mga higala iya gyud ning laglagon. Kay kini si Antikristo mga higala mao ni ang anino ni Satanas. Kinsa kining mao nga Antikristo mugawas gid ni mga higala sa nasod sa Amerika, bantugan nga nasod nga mao ang nasod sa Amerika, dito magagikan ang Antikristo. Unya ang kini pong bakakong propeta, ang ikatulong persona ni Satanas mga higala, magagikan po ni sa usa ka gamhanang relihiyon nga ang ila mga igsuon nga headquarter mao ang siyudad sa Roma. Karon ang pangutana, ngano man nga kini laging Antikristo ug ang inapulo ka mga sungay
Oh, yung pito ka ulo, magkauyon man nga ang bantugan nga siyudad, ilang dauban. Mao na karong pangutana, mao na kapangutana siya, ug mao manggaling na, ngano man nga ilang man laging tinguhaon nga sunugon ang maong bantugan nga siyudad. So karon mo nitong gibasa ato gi mga galang nga gipasukad sa nasod sa Israel hangtod sa kining ato nakita diri nga pagtungha ining Satanas nga diin siya mga igsuon nagatindog sa atubangan sa babaye, ang buti pasabot ing babaye mao nang nasod sa Israel kay ang tuyo tukbo niya ang ipakatawo nga batang lalaki nga maghari sa tibuok kalibutan. Pero niini mga higalo, higayon na mga higala, ang implementation ani ang gamiton mao si Antikristo. Karon ang pangutana mga higala, nagmalampuson ba? Tanawa mga isod atong padayon sa pagbasa. Pinadaya kung Revelation chapter 12 unya versikulo 6 hangtod sa 9 unya pwede ta nga mo lukso ta dito sa 13 diritso tas 14. Pero gusto mo basahon na to, basahon na lang na tanan. Unsa may gisulti dira? Versikulo 6, no? Og ang babae miikyas ngadto sa kamingawan diin siya adunay usa ka dapit nga giandam sa Dios aron siya mukaon, mupakaon kaniya didto sulod sa usa ka libo og duha ka gatos og kanuman kaadlaw. Kani mga higala, mao ni ang gitawag og 3.5 years ni siya. Tulo ka tuig og tunga kun imo nang kwintahon. Versikulo 7. So niini gayo na nga gusto laglagon sa Antikristo mga igsuon ang nasod sa Israel. Ang nasod sa Israel makalayas, makaikyas. Nganong makaikyas man? Kaysa diha mga higala nga nagplano, magplano mga igsuon si Satanas paglaglag mga igsuon sa nasod sa Israel. Sa versikulo 7 unsay ni tabo? Versikulo 7 atong basahon. Og dihay gubat dito sa langit si Miguel og ang iyang mga anghel nakig-away batok sa dragon og ang dragon nakig-away og ang iyang mga anghel og wala nakadaog ni ang ilang mga dapit nakita pa dito sa langit. So nahitabo mga igsuon pag execute unta niini mga igsuon nga ilang laglagon ang nasod sa Israel dili mahinayon ang ilang tinguha kay ang nahitabo mga igsuon ang Antikristo mapokus pod magsun sa iyang atensyon dito mga isuon sa ikaduhang sa kinikitaw mga higalang ikaduhang langit ka ng atmosphere pagod. Kay karong panahon na mga higalang si Satanas magsaka kanaog diri sa yuta o naapa ang iyang mga gingharian magsun sa ikaduhang langit, no? Kanang ikaduhang langit mo na mga higalang na adya ang mga planeta, na adya ang bulan, na adya ang adlaw, naapa diya baka makaana pa diya mga isuon, na adya ang gitawag og gitawag mga isuon og sa kuan pa og langit nun nga mga panon, gingharian sa mga langit nung panon. Si Satanas na pa sa ikatulo, sa ikaduhang langit. Ang Diyos to sa ikatulong langit. Ang Yawa na sa ikaduhang langit mo nang makamonitor siya sa tibuok kalibutan pagyapon, makakita siya uban sa iyang mga manulunda. Kay na pa man siya sa langit. Pero ilin tungura mga igalang iyang huna-huna targito na nato ning nasod sa Israel. Ato na yung ipabungkag iya mga isungsugoon ang iyang anak ng Antikristo o sulungan ninyo nasod sa Israel. Pero dili mahinayon mga isuon. Hinunoa ang nasod sa Israel makaikyas, makalayas tungod kay gibuhat mga igsuon. Dunay gitawag spiritual interception mga igsuon nga buhaton. Unsay suguon sa Ginoo? Si Miguel Arkanghel. Iya mga igsuon nga gubaton si Satanas dito sa ikaduhang langit, no? Iyang gubaton mo ni og dihay gubat dito sa langit. Si Miguel og ang iyang anghel nakig-away batok sa dragon og ang dragon nakig-away og ang iyang mga anghel. Ug wala nakadaog ni ang ilang mga dapit nakita pa dito sa langit. Ug ang dako nga dragon gihinginlan nga kadtong karaan nga bitin nga gitawag ang Yawa o Satanas nga nagalingkod sa tibuok nga nagalimbong sa tibuok kalibutan. Siya gihinginlan nga to sa yuta ug ang iyang mga anghel gihinginlan uban kaniya. Hulog silang tanan. So sa diyang gitunglo sila sa Dios sa unang higayon. Gihulog sila sa bungaw, mao na mga higalang na pa sila sa bungaw man ang dapita. Na diha ang mga planeta tawag ana bungaw pero karon ato makita langit, no? Langit siya. Karon ang nitabo gihingin lang siya asa man siya gihulog. Gihulog siya diri na gyud sa yuta. Dili na sa kalibutan. Wala na, di na siya kasaka dito sa langit, diri na siya sa kalibutan. Tanawa may isuon, bersikulo kuanta, direkta sa bersikulo 9. So, mo diretso ta dito sa bersikulo kuan. Mudiritso ta sa versikulo 13. Kaya ka naman kung versikulo 10 mga isuon o versikulo 12
Mao ni akong ingon nga naay mga gisulti diha sa street nga mga teksto diha sa matag kapitulo, pero nay i-appeal niya diyang adlib. Kani nga adlib diri maisod kini nga mga lakbit saysay, mao gihisgot kini maisod about sa Battle of Armageddon. Pero pag sulti niini maisod, wa nagpasabot nga diha diha nahitabo ang Battle of Armageddon. Kini bersikulo 10 tama sa bersikulo 12 naghisgot kani mga igsoon sa mahitabo nga pagtapos sa Dios ni Antikristo dito sa Battle of Armageddon. So muna nga diri lang sa tamo igsoon mo diritso sa bersikulo 13. Ngayon diri og sa diha nga ang dragon nakakita nga siya gitambog na ngadto sa yuta, siya miluto sa babae nga mipahimugso sa lalaki nga bata. So ang nitabo human sa gubat dito sa langit mga igsoon kay ni atong tungura wa man madayon ang iyang plano, nini higayon nga diri na sa yuta ang iya gihimo mga igsoon nga iya nagyong bugtawon gukdon ang nasod sa Israel. Gusto niyang ihuwis di kutsilyo ang nasod sa Israel. Apan unsa ni tabo mga igsoon ni Udre bersikulo 14 og ngadto sa babay gihatag ang duha kapako sa usa ka dako nga agila aron nga siya makalupad ngadto sa kamingawan ngadto sa iyang dapit diin siya giamo, siya giamumahan sulod sa usa ka panon o sulod sa usa ka panahon og mga panahon og katunga sa panahon gikan sa naong sabitin. So dunay usa ka dapit mga igsoon nga giandam ang Dios nga siya atimanon protektaran panalipdan gikan mga igsoon sa kining niang naong sa mapintas nga mananak o sa bitin nga mao si Satanas o ngyawa. Kini mga higala siya pag-atimanon dito ini mao nga dapit nga diin siya muikyas. Kaya kini mga higalang bersikulo 14 o bersikulo kuan bersikulo 6 may isuon sa atong gibasa, kini may isuon nagisgot lang niya sa usa ka dapit o sa usa ka panahon nga dito gid siya may isuon atimanon sa Dios. Nakaroon, nakalaya siya dito, nakaadto na siya dito, safety na siya dito. Unsa gihimo sa bitin mga igsoon? Versikulo 15. Og ang bitin mibugwak og tubig gikan sa iyang baba nga sama sa usa ka baha apa sa babay aron nga siya makahimo sa pag-anod kaniya sa baha. So ang gibuhat mga igsoon dire, mibugwak ang bitin og usa ka tubig nga daw sama sa usa ka suba, sama sa usa ka baha apa sa babay. Ang tuy ang buti pasabutan ni maigsuon, mupadala siya maigsuon og sugo o kamanduan gamit ang mga dako nga panon sa kasundoluhan aron pangitaon og gukdon maigsuon ang intero nasod sa kalib nasod sa Israel aron sa pagpatay, aron sa paghuis di kutsilyo sa tanang kaliwat ni Jacob o ni Israel. Pero unsa gihimo mga igsoon? Kay aning panahon na magud mga igsoon, duha magud ang ka duha magud ka kusgan o gamhanan mga igsoon nga kaningni ang puwersa ang naglihok sa kalibutan, ang gitawag mga higala og political power o ang gitawag og religious power, no? Ngaw karon na hitabo diri mga igsoon sa bersikulo 16, sa diyang nakapagawas og kamanduan ang Antikristo nga upos sa pagpaluyo ni Satanas ang karaang bitin ug ang yawa o Satanas, no? Ang kining relihiyosong grupo mga igsoon sa bersikulo 16, unsa man ni relihiyosong grupo nga diin mga igsoon nagagahompod sa tanang tao sa kalibutan nga may pagtuo po Ginoo. Unsa kuno? Bersikulo 16, ug ang yuta mga igsoon hinumduman nato katawhang relihiyoso ha. Og ang yuta mitabang sa babay, og ang yuta miabli sa iyang baba, og mitulon sa baha nga gibugwak sa dragon gikan sa iyang baba. So ang nitabo mga igala, ang gahom sa pagtulon-an nga Kristuhanon mitabang sa nasod sa Israel nga ang sugo mga isuon sa Antikristo dili mapatuman. Tungod ni ana mga isuon unsa gisulti sa bersikulo 17, og ang dragon na pungot sa babay. Kanang babae nga gisgutan diri mga igsoon, dili na nang babae nga nasod sa Israel ang gigukod. Kun dili ang iyang gikasukan ang babae nga mao ang gitawag igsoon og bantugang siyudad sa kalibutan, no? Og ang dragon na pungot sa babae ug miadto aron sa pagpakigubat sa mga nahisalin sa iyang kaliwat. So,
iyang gi muadto siya aron sa pagpakiggubat sa iyang mga kaliwat, kanang kaliwat mangigala, kaliwat ni Jesus Christ. Kay kini mangigala, nagtuo man pud ni sila kang Kristo Jesus. So dumtan sa mapintas nga mananap, kini gitawag mangigala og leader sa political power mangigala, ang kining maong matang sa pagtulunan kang Kristo. Kay ato actually mangigala kini muba mo mukuan magud magison kining murol manggod nga anti-Christ magison, gitawag gini siya atheism. Di ni mo tuog Dios. Pero iya lang gituhutan mangigala ang false prophet nga mugawas aning maong pagtulunan. Kay ang false prophet magison mo himaya manggod niya, mao to mangigala nga gituhutan og nay mong sagabay kauban sila. Pero ni tungura magison unsay nitabo, dili ingon nga gikontra pud niya. Iyang kontrahon ang bakakong propeta, kauban gyapon sila yung tungura. Pero din ini mga higala, kontrahon niya ang headquarter sa maong kuan mga igsuon sa maong iyang dumtan ang headquarter sa maong mga igsuon nga pagtulunan ni ining false prophet nga kauban niya. Tungod kay kini mga igsuon nga siyudad, may pakanaog mga igsuon o usa ka balaod nun sa tibuok kalibutan nga dili ihipahinayon ang paglamoy, ang pagpatay sa tibuok kaliwat ni Israel. Muna ang ingon diri sa versikulo 17, ug ang dragon na pungot sa babay ug miadto aron sa pagpakigubat sa mga nahisalin sa iyang kaliwat nga nagabantay sa mga kasuguan sa Dios ug nagabaton sa pagpanghimatuod ni Hesukristo. So unsa iyang buhaton mga igsuon? Nasuko siya. Kay abi ninyo mga igsuon, tungod niini usab nga mao nga desisyon ug plano mga igsuon sa Antikristo, o tungod sa gibuhat pod mga igsuon sa bakakong propeta nga misulpot ining maong nga pagtulunan mga igsuon, kining maong leader mga igsuon sa maong pagtulunan, unsa kini siya mga igsuon papahawaon ni ilan ni mga igsuon nga ang kinibitang false prophet nga gikan sa ilang grupo, dumtan ni sila mga igsuon, dumtan sa mapintas nga mananap kining maong nga siyudad mga igsuon. Kay ang tanan nga naa dito, ang tanang kahugpungan mo rebuilde batok sa bakakon nga propeta nga misulpot sa ilang kahugpungan ug ila kining paphaon, ila kining papahwaon sa pwesto, mauna mga igala nga ang mapintas nga mananap mga igsuon ug ang mga hari sa kalibutan nasuko mga igsuon sa niining bantugang siyudad ug kana ang hirason ug hinungdan nga ila kini mga igsuon nga pagasunugon pinaagi sa kalayo. Muna itong mabasa diya, sunugon pinaagi sa kalayo. Karon, dito ta mga igsuon. Ang di na ito nakita mga igsuon nga maunay rason nga ilang sunugon ang maong siyudad. Tungod kay dili lang kay ilang gibabagan ang kinigitawag maigsuon o desisyon sa mapintas nga mananap sa paghuis di kutsilyo sa nasod sa Israel, ang ila pag yun maigsuon nga gikayugtan sa maong nga kahugpungan, tungod kay ang maong grupo mga igsuon musupil niya sila nga to maigsuon sa ilang leader, tungod kay kaninga leader mao'y nag-ulo-ulo sa gitawag og patikay og 666 og tungod ni ana lutoson ni Antikristo, lutoson mga igsuon sa mapintas nga mananap ang tanang kaliwat mga igsuon, ang tanang kaliwat gitawag og kaliwat ni Kristo. Kay ang mga sakop ni ini nga reliyon apil ang ubang mga grupo nga dili madala mga igsuon sa rapture, sila mga igsuon musukol sila, mo dili sila magpapatik og mao na hinungdan mga igsuon nga sila lutoson o patiyon pinagi sa pagpugot sa ulo. O ang siyudad sa Babylonia, mga higala ni ining tungura, paghagbungan nila sa gitawag og bomba nuklear. O, ang ilang gamiton, ilang bundakan sa bomba nuklear, ang mao mga igsuon nga siyudad. O mao na ingon ang kasulatan na kinimasunog. Nga atong mabasa mga igsuon sa kinini ang Pinadayag Kapitulo 17, unya bersikulo 16 no hangtod sa 18 ato naning nabasa, balik ko na tugbasa. Og siya nagaingon nga ngari kanako
ang mga tubig nga imong nakita diin ang bigao nagalingkod mao ang katawhan og mga panon, mga nasod og mga pinulungan og ang napulo ka sungay nga imong nakita diha sa mapintas nga mananap, kini sila mudungot sa bigaon og muhimo kaniya nga biniyaan og hubo og mukaon siyang unod og musunog kaniya pinaagi sa kalayo. Kay ang Dios nagbutang diha sa iyang ilang kasing-kasing sa pagtuman sa iyang kabubuton og sa pag-uyon og sa paghatag sa ilang gingharian ngadto sa mapintas nga mananap hangtod nga ang mga pulong sa Dios matuman og ang babaye nga imong nakita mao kanang bantugan nga siyudad nga nagahari ibabaw sa mga hari sa yuta. Sumo na mangigala ang rason nganong masunog na siya. So maabot nga panahon kini magisuon magdilaab sa kalayo og masunog ni siya. Muna nga atong nakita pud sa Pinadayag kapitulo 18. Tanaw na to ang Pinadayag kapitulo 18 bersikulo 21 hangtod sa 24. Unsa giingon diha? Ingon diri magisuon. Og usa ka kusgan nga anghel ang mikuha og usa ka bato sama sa dako nga sama kadako sa usa ka galingan og mitambog niini ngadto sa dagat nga nagaingon sa ingon ni ana uban sa kapintas kanang bantugan nga siyudad nga Babilonia pagalumpagon og dili nagayod makaplagan pa og ang tingog sa mga mag-aalpa og musikiro og sa mga tigplauta og sa mga tigtrumpita dili nagayod madungog diha kanimo og walay batid sa pamuhat sa bisan unsa nga buhat ang makaplagan pa diha kanimo og ang tingog sa usa ka galingan dili nagayod madungog pa diha kanimo og ang kahayag sa usa ka kandila dili nagayod madanag diha kanimo og ang tingog sa pamanhunon og sa pangasawunon dili nagayod madungog diha kanimo kay ang imong mga pagpamatigayon mao ang bantugan nga mga tao sa yuta kay pinaagi sa imong pagpangdiwata tanang kanasuran nalingla og diha kaniya nakaplagan ang dugo sa mga propeta og sa mga balaan og sa tanan nga mga gipamatay ibabaw sa yuta. So abi ninyo mga higala, kining maong nahitabo sa siyudad magingsun sa Babilonia nga mao na ang siyudad sa Roma, usa kani ka panimalo sa Dios ngadto kanila diin ang gigamit maura pod gihapon mga igsuon nga gigamit pa sa Ginoo sa paglumpag niya maura gihapon ang ilang mga kasagabay nga mga taong dautan. Ngano man tungod kay kining siyudad sa Roma mangud mga higala nga gitawag og Babilonia dinhi sa Biblia, siyudad nga naghari sa tanang mga hari sa kalibutan, kini siya mangud mga igsuon ingon pa diri siya mao ang iyang pamatigayon mao ang mga bantugang tao sa yuta. Unya unsa gigamit niya mao ang pagpangdiwata. Kanang pulong pagpangdiwata mga higala ang iyang pagtulunan ba gigamit niyang kasangkapan mga higala aron nga ang makahimo siya sa paghari ibabaw sa mga kanasuran. Unya tanawa mga isuon ingon diri og diha kaniya nakaplagan ang dugo sa mga propeta. Ngano man kay siya may nagpatay mga higala kini sila. Kalibito sila si Apostol Pedro kining mga tao sa Ginoo. Kinsa may nagpatay nila? Basahan kasaysayan sa dakong Inquisition. Maunig yung mga galang kaliwat sa mga tao sa Roma. Mga Romano ba? Sila mga iso nang nagpatay sa mga sulugoon sa Ginoo. Pero ila sa ding gibuhatan o mga larawan o ila rin pong gisimba. Sila rin pong gapatay. Sila rin pong himuhimog larawan o ilang gisimba. Maunig itawag mga iso nang pagpangliwata. Unya, imo ni mabasa atong basahon sa kining ni amang isuon sa kining unsa lang pa ni ha 24 ba to? Okay, wala akong 24. So uwi mo tanawon mga isuon pa sa bersikulo dirita sa mga sa uban pa nga kining ni abitawang mga bersikulo sa bersikulo 18. No? Kung imong basahon na magisuon gikan diya sa bersikulo 1 hatod ta diya sa bersikulo hatod ta diya magisuon sa bersikulo kani whole chapter ba? Nag-ingon din magisuon nga ang mga magpapatigayon, ang mga negosyante, di lang na ako nabasahon mangigala kay taas na kayo nagahilak kay nga naman magisuon sumala sa rekordo dito ta mangigala sa pag-analisar sa World Bank mangigsuon ang tibuok kwarta sa tibuok kalibutan, ang bangko sa kalibutan mangigsuon ang katunga ni ana mangigsuon iya na dito ana nga bantugan nga siyudad.
sa bantu kana magisuon sa diya nga ma kuha na magisuon sa diya nga malukapa ka na nga nasod a ka na nga syudad pirting pagdako ang kadaot sa ekonomiya nga naman mangigala sumala pa sa pag-analisar mga isuon sa mga kuan kanang mga kanibitawang mga eksperto mga isuon mahitungon sa ekonomi mga isuon katunga mga isuon sa nas katunga sa kwarta mga isuon sa bangkos kalibutan iya anang syudara nung siya tag-iya sa katunga unya kanang lain nga katunga mga isuon mo na gibahin-bahin sa mga kanasuran sa tibuok kalibutan mo na nga kanang nasod mga isuon sa gitawag kanang nasod naman kanang syudad sa Babylonia nagisgutan sa balang kasulatan maigsuon pirti kadato ni tiaw ni muna katunga sa kwarta sa kalibutan siya tag-iya pangutan ang anuman ibutang ko manang panalitan mahigala sa Pilipinas. Sa Pilipinas maigsuon hilabihan kadaghan ang mga simbahan mga dagko kayong mga parukya mahigala sa entero Pilipinas unya niya mahigala sa Domingo mahigala kapila man na sila magsimba nay usa ka parukya mga higala nga magsimba na sila murag kaduha katulo sa usa ka adlaw unya ang kwarta ana mga higala suma sa akong nahibaw-an bahino na katulo no bahinon sa katulo ang una ambot og basta kay mone nadunggan ako sa ako ang mga igsuon nga do na magugoy igaagaw nga pare na sa Samar ang tuluho na kabahin ang unang bahin ipadala na sa Roma ang ikaduha nga bahin para na sa parukya ang ikatulo mga higala nga bahin para na sa pare so karon ang pangutan ng mga higala aritari lang ikatulo nga ipadala dito pila man mga igsuon ka simbahan nga mga dagko yung kaayong nga mga simbahan sa entero ka Pilipinas nga magpadala mga igsuon og ikatulo nga bahin sa kwarta padulong dito ipadala man na dito. O dili lang kay ang Pilipinas, ang tanang mga nasod mga igsuon nga majority dito gitawag og mga Christian Catholic mga igsuon. Pila ka barko kaupat mga igsuon sa usa ka bulan, kaupat mga igsuon maghatod og kwarta padulong anang nasura. Busa nga kana, nasod naman kana nga syudara. Busa nga kanang account mga igsuon ana nga syudara hilabihan pagkadaghana ang kwarta. Oh. Mao na mga isuon diha. So, ang pangutan dito, nga nung masunog ni siya, kay dumta ni sa Antikristo. Sunogo ni si Antikristo. Nga naman, kay kini mga isuon, dunay daghang mga sakop ug mimbro ana, nga dili mo sunod mga isuon sa bakakong propeta, ug dili mo sunod mga isuon sa kamanduan sa Antikristo. Ug daghang sakop ining grupuha mga igala, nga dili magpapatik. Dili magpapatik ug 666. Daghang mga sakop ini mga higala nga musugot og putlon ang ulo mo na nga mga malangit gihapon sila oy kay kanuman ang mga sakop ani bisan tuga simba sila Dios pero pag abot sa Antikristo og patikan og 666 ang ilang agtang dili sila magpapatik musugot sila putlon ang ilang ulo sila mga igsuon mabanhaw inig abot ni Kristo dito sa battle or Armageddon mabanhaw ni sila mga igsuon og maghari pud ni sila kauban ni Kristo sulod sa usa ka libo ka tuig ining kalibutana. Pero katong magpapatik automatic sakop ni Antikristo. O ang tanan mga igsuon nga sakop ining mao nga pagtulunan nga dili magpapatik hurot gina sila kamatay kay hutdon magina ni Antikristo og pampatay mga igsuon kay di man sila magpapatik putlan man sila ulo. Mo na mga igsuon di ang mahitabo. Mo na nga dili lang kay kanirang Katoliko mga igsuon nga pagtulunan kining Roman Catholic mga igsuon ang lutoson ug patyo ng Antikristo. Dila kay sila tanang relihiyon mga higala nga wala tanan nga mga pagtulunan ning kalibutana mga higala nga wala madala sa rapture kay ang mga pagtulunan mga baluktot apila na bisan pa nang gitawag nilang iglesia ni Manalo. Oh, nagpractice baya po na sila og karate kay musuko lagi aw di gina mga higala makita gina inig abot ni Antikristo ug musalir ba ng ilahang karate kanang ilang bukadak kay ang mo-execute ani mga higala mga sundalo man ni Antikristo. No, ang mo propose ani ang bakakong propeta. Karon paluyuhan man as paggamhan ng Satanas ni Antikristo. Mao na nga matuman gid na sundon gid na kay mo may napatik sa propesiya. Mao na mga igsuon diha. Mao na nga karon human sa pagpinatikay ang tanan nga mga tawo nga dili magpapatik sa 666. Okay, wa na patay na tanan. Ang mahibilin
kato na lang na ipatik sa 666, anang tungura mga igala dayon, mutungha dayon mga isuon si Kristo sa langit. Wa na itaw diri nga walay patik, puros na pinatikan. Ang dili magpapatik, patay na, putol ng ulo. Unsay buhaton maigsuon? Ni unsay buhaton ni Jesus Christ maigsuon? Ah, dito dayon maigsuon, mukanaog si Jesus Christ alang sa Battle of Armageddon. Makita nimo ni sa Pinadayag kapitulo 19, bersikulo 19 taman ta dito sa bersikulo 20. Nagyung diri, og ako nakakita sa mapintas nga mananap og sa mga hari sa yuta og sa ilang mga kasundaluhan nga nagakatigong pagtingob aron sa pagpakigubat batok kaniya nga nagasakay sa kabayo og batok sa iyang mga kasundaluhan og ang mapintas nga mananap nadakpan og uban kaniya ang mini nga propeta nga mihimo og mga milagro sa atubangan niya nga pinaagi nini siya milingla kanila nga nagadawat sa marka sa mapintas nga mananap og kanila nga misimba sa iyang larawan. Kini silang duha gitambog nga buhi ngadto sa usa ka linaw nga kalayo nga nagadilaab sa supre. So imong nakita ni mga gala sa bersikulo 20, nagkuyog gihapon mga gala ang Antikristo ug ang bakakong propeta. Kanang bakakong propeta mao na siya mga gala ang Santo Papa nga palayason mga gala sa grupong Katoliko dito maigsuon sa siyudad sa Roma. Ining panahon na mga gala nga matuman ang mga propesiya. Mao na mga gala nga daghan ba yung mga Katoliko mga isuon nga maluwas. Dili mo na nga karon di man ta ang isa gitaw og paghukmanay, pero kung ikaw higala usa ka ka sakop ini mao nga grupo unya maabtan ka sa kamatayon nga wa nagpadayon ka sa pagsimba sa gitawag og mga practice sila sa pagsimba ug wa ka mudawat sa kaluwasan ni Kristo, ang maimpirno gyud ka. Bintaha og maabtan ka sa pagbalik sa Ginoo sa rapture, bintaha kung maabtan ka sa pag-abot ni Antikristo ug magpaputol ka sa ulo, dako pa ka imong paglaom nga maghari kakauban ni Kristo, no? So niining tungura mga igala ang bakakong propeta nga misulpot anang maong pagtulunan kauban mga igsuon dito sa gubat sa Armageddon, paparts kay ni sila ni Antikristo. So ni tabo sa bersikulo 20 igsuon matud pa sa atong nabasa diri, nadakpan didakop mga igsuon ang mapintas nga mananap kay tawo man ni siya ug ang bakakon nga propeta ug silang duha gitambog nga buhi dito sa linaw nga kalayo nga nagadilaab sa supre. Now karon dirita sa bersikulo 20, ug ang mga nahabilin gipamatay pinagi sa espada niya nga nagasakay sa diha sa kabayo nga ang maong espada migawas gikan sa iyang baba ug ang tanan nga mga langgam nangabusog sa ilang mga unod. Abi ninyo manggala kuan gini grabe ning gubata, di ni masayon nga gubat. Abi ninyo manggala no kini atong mga kanasuran karon sa kalibutan, nagsigi silag anda mga higala og himo og nagsigi silag buhat mga igsuon og mga nuclear weapon. Pero abi ninyo mga higala dili man nila gamiton mga igsuon sa nasog tunaso, dili man nila gamiton ining atong kalibutan gipuy-an. Kay kana sila nga naghimo sa nuclear weapon mga igsuon, nahibaw gina sila nga kun ila na mga igsuon nga gamiton mabungkag mang kalibutan. Example karon, kun ang nasod sa Russia buhagbong siya mga igsuon og nuclear weapon mga igsuon sa nasod sa kining niyang Ukraine. Kanang Ukraine mga igsuon paphagi na sa mapa kun maunay maigo mga igsuon sa bomba nuclear nga gikan sa Russia. Karon mga igsuon kay ang nasod ra ba sa Ukraine mga igsuon ang mawagtang, apil ang silingan niyang mga nasod nga sakop sa nito. Kun iyan ang hagbungan mga igsuon bisag usa lang kadako nga bomba sa nuclear mga igsuon sa Russia, paphagi mga igsuon hurot ng Ukraine, apil pa ng silingang nasod. Karon kay mga silingang nasod mga igala sakop man sa NATO. Oh, sakop man kanang NATO mga igala o kanang United Nations Security Council, itoy na sa nasod sa Amerika. So unsa may mahitabo mga igsuon, kanang mga nasod nga sakop sa NATO mga igala magpaulan na mga igsuon og mga bomba nuclear padulong sa Russia, apil ang Amerika. Kung mahitabo na mga igsuon nga magpaulan na og mga bomba nuclear, unsa may mahitabo sa kalibutan? Kana si President Vladimir Putin o kana magsun si Biden o tanang mga nasod sa kalibutan, nahibaw sila na kung pabutho nila mga igala ilang mga bomba nuclear kining kalibutan mga igsoon, bungkag ni tanan, mahimo ning abo, why mahibilin ani kitang tanan paphata ani. Muna nga sila mga higala nga nagdevelop sa bomba nuclear, nasayod nga walay mudaog kung atong himuon ang gubat nuclear ining kalibutan na. Muna nga digin na nila buhaton nga ilan ang gamiton sa nasod to nasod. Para asa ra na
Sila mga igalawa sila kay Balo nga kana mga igsuon, sumala sa kabubuton sa espiritu ni Satanas nga nagpuyo diha sa kalangitan, gidasig niya ang mga magialamon nga tao sa paghimo nini maong bomba nuclear kay ilan ning giprepara ni Satanas ug sa Antikristo para sa gubat sa Armageddon. Diin Armageddon, diin kin ang ilang kontra mao gyud si Jesus Christ. No, mao na magisuon. Karon dito ta mga igsuon, giunsa man nato pagkahibawo nga kini mga igsuon sa Pinadayag kapitulo 19 bersikulo 19 hangtod sa bersikulo 20 mao ni ang gubat sa Armageddon. Atong makita mga igsuon dito ta kay kini mga igsuon kana mauto si ang aktual nga pagkatuman sa gubat sa Armageddon, pero kini mga igala gisgutan kini siya dire, gikuan ba siya gilakbitan og saysay sa panagna mga igsuon diha sa Pinadayag kapitulo 14 bersikulo direkta mga igsuon sa bersikulo 15. Sa bersikulo 15 mga igsuon, padulong diha sa bersikulo 20, usa lang kini kalakbit mga igsuon, usa kini ka pulo nga gilakbitan ang mahitabo sa Battle of Armageddon. Unsa may gisgutan dire? Nag-iyon dire oh. Bersikulo 14. Og ako mitan-aw og tan-awa usa ka maputi nga panganod og nganha sa panganod usa ka nagalingkod nga sama sa anak sa tao, anak sa tao si Kristo na, nga nagabaton diha sa iyang ulo sa usa ka bulawan nga korona, diha sa iyang kamot ang usa ka mahait nga galab, og lain nga anghel ang migawa sa templo nga nagasinggit pinagi sa usa ka makusog nga tingog ngadto kaniya nga milingkod diha sa panganod, iabis ang imong galab o pangani kay ang panahon miabot na alang kanimo sa pag-ani, kay ang anihon sa yuta hinugna, o siya nga nagalingkod diha sa panganod miabis sa iyang galab sa yuta o ang yuta giani, o lain nga anghel nga migawas gikan sa templo nga anaa sa langit, siya usab adunay usa ka mahait nga galab, og lain nga anghel ang migawas gikan sa halaran nga adunay gahom ibabaw sa kalayo, og misinggit pinagi sa makusog nga pagsinggit ngadto kaniya nga adunay mahait nga galab nga nagaingon, iabis ang imong mahait nga galab og tiguma ang mga pungpong sa ubas sa yuta kay ang iyang mga ubas hinog na kaayo, og ang anghel miabis sa iyang galab ngadto sa yuta og mitigom sa ubas sa yuta og miitsa niini ngadto sa dakong pigsanan sa kapungot sa Dios, og ang pigsanan gigiok sa gawa sa siyudad, og ang dugo timanana og ang dugo migawas gikan sa pigsanan bisan ngadto sa mga busal sa kabayo sa gilap don nga 1,000 og 6 kagatos ka estadyo. So gisayunan mi muna mga higala, kini 1 lakbit sa isay sa Battle of Armageddon mga igsuon, og gihulagway ang panghitabo dinhi nga kini gipakasama sa 1 nagaani sa ubas diha sa ibabaw sa yuta, nga diin ang mga pungpong sa ubas giitsa ngadto sa kani gitawag og pigsanan sa dakong kapungot sa Dios, og tanawa migawas miagas mga igsuon ang dugo nga diin may giladmon nga moabot mga igsuon sa busalan sa kabayo, og ang gilap doon sa pagbanaw niini mga igsuon may gilap doon mga igsuon nga 6 kagatos, 1,000 og 6 kagatos ka estadyo, buti pasabot kini gitawag og 1,600 ka kilometro ang pagbanaw sa dugo. Imagine na mga igsuon unsa kadaghang tao ang mamatay inyong tungura. Now karon ang pangutana, unsa man ni siya pastor, mao di itong gisgutan dito sa kining ni ang Pinadayag 19 bersikulo 19 hangtod sa bersikulo 21. Ang tubag mga igsuon, oo mao to. Ngano man kaysa kining Pinadayag kapitulo 16 bersikulo 16 na adre mga higala gihulagway unsay ngalan ang gubata, ingon pa diya, og siya mitigom kanila pagtingob ngadto sa usa ka dapit nga gitawag sa Hebreohanon nga pinulungan nga Armageddon. Oh, gubat sa Armageddon. Gilakbitan og saysay maigsuon sa Pinadayag kato bersikulo Pinadayag kapitulo 14 bersikulo 14 hangtod sa bersikulo 20, og giklaro kining maong lakbit saysay maong maigsuon sa maong panagna nga gubat sa Armageddon, og ang nagrelate niini mao ang Pinadayag kapitulo 16 bersikulo 16 gubat sa Armageddon. Kana maigsuon ang kinatibuk ang kahugpungan sa mga panghitabo maigsuon sa kasaysayan ini nga kalibutan
dito sa nagapadulong nga katapusan. So dinhi lang tataman mahigala, wa naman tay oras. Ug salamat kaayo nga natubag nato mga higala ang maong pangutana nga kon ang baka kong propita magagawas man ining maong matang sa pagtulunan ngano man nga gisunog man ang ilang headquarter, ang bantugang siyudad nga gitawag og siyudad sa Babylonia, ang tubag. Kay kini nga siyudad mga higala, ang tanang mga leader kay di ra man ang iyang gitawag og Santo Papa maoy leader, diha na pa man ay mga subordinate anak ng mga kandidate pod nga mahisama sa iyang posisyon. Maoy mangulo sa kinatibuk-an mga igsoon nga dili ta mosunod og atong putbolon, atong wagtangon, atong papahawaon, paphaon nato sa posisyon kining maong nga pangulo nato. Ato ning ilisan og dayon mga igsoon, ila pag yung gitabangan ang nasod sa Israel busa ang Antikristo og si Satanas na yugot sa maong pagtulon-an nga siya ra pod unta ang naga implementar o nagatukod ining pagtulunan na alang sa taas nga mga kapanahonan sa kalibutan. Pero sa ulahi, iya kining paphaon, iya kining sunugon, pinaagis kalayo. Dinhira ta kutob, manggigala, dagang salamat o maayong buntag ka natong tanan. Sa mundo puno ng hirap at pasakit, maraming tao ang nagdurusa sa dami at bigat ng problema. Kahirapan, kalamidad, mga sakit na ubod ng bigat, nangangamba ang mga tao. Ama, kami tulungan mo, tulungan mo kami, Ama. Bigyan ng lakas at pag-asa, lingapin mo kami, Ama. Sa kahirapan ay makawala, patungo sa makunlad na bukas. Laganap ang karahasan sa kunat mga digmaan. Maraming tao ang gulong-gulo sa mga nangyayari sa mundo. Tulungan mo kami, Ama. Bigyan ng lakas at pag-asa, linapin mo kami, Ama. Sa kahirapan ay makawala, patungo sa maunlad na bukas. Bigyan ng lakas at pag-asa, linapin mo kami, Ama. Sa kahirapan ay makawala, patungo sa maunlad na bukas. Tulungan mo kami, Ama. Bigyan ng lakas at pag-asa, linapin mo kami,
Ama sa kahirapan ay makawala patungo sa maunlad na bukas. Bigyan ng lakas at pag-asa, linapin mo kami.